Hey guys, so just an update lang karon no. Tanawan ninyo ato ang tank. So na-clear up na gid no. Na diri ang ato ang bacterial bloom. So ako rin siya gipasagdan. Hinahinay nawa na ang iyang pagka-cloudy sa iyang tubig. So last video na ko wala pa man to nagsigang aquarium pero karon kay mas tinaw na siya nga ato nagipasiga ang ato ang aquarium. And makita sa nato dire sa luyo na buhi ang atong mga tanong after nato pag-inject og CO2. Na ako'y naibawan nga information gikan sa akong kuya. Shout out din sa akong kuya na mas better di ay ang CO2 if ato or nindot ang wave sa ato ang water. So para ma-distribute gani og tarong ang CO2 inside the aquarium. Kay currently man good kung kabantay mo sponge filter ako ang gamit dere and ako sponge filter dool sa CO2. So every time nga ang kanang sponge filter nga sa CO2 dool kay kuha mo na siya no, bubbles na padung sa babaw. So tanan CO2 nga mo gawas diha sa diffuser kay padung ra sa babaw tanan. Nang karon ako siya go against aning namo koy filter diri lain. And murag siya gikontra na ako ang flow. Ang ako lang idea ni is para gani murag maglibog ang CO2 kung asa pad mo gawas. So mo na siya akong idea but naay equipment akong kuya which is ang name kay murag sa Wave Maker. Ako siya i-try diri once nga naa ko ato. Ang concern lang nako ato kay possible sad ma-appeal og kaon ang mga shrimp ato. So, wala, try na ako nga dili kana ganing murag butang na siya gamay nga sponge, gamay nga hole nga sponge kay para dili masud dito ang mga shrimp. Kay medyo ang iyamang purpose kay para man mag-create og wave gikan diri nga side padung dito nga side. Para matarong gid og distribute. Pero so far arang nato ang kani. Ato ang mga tanom. Nang kita ninyo memorad then mas ni bloom sila compare before. Hindi kayo mag-stagnant kayo ang tubo sa to ang shrimp and then shrimp naman na to tanong and then kani siya ko ba sa mga name pa ni gid ako pa ni i-research magimo video niya nga mag identify kung unsa ni mga tanong ang naa ko dire. So kani siya kusog kayo yung pagkatubo sa ato ang kani siya nga tanom. I think dako jud kayo ni siya nga tanom. So dili na nako siya i-propagate kanira duha ako ang i-keep ani. But then kaning uban ako siya mong murag bush dire. So mag-cutting ko ani maybe next week or next week. Kay matod pa ni Opa weeks taas dapat ato ang tanong before i-cut. So I think that makes sense masad. Akong plano is more siya ma-bush dire o tanom red or pink dito sa front and kani kay green sa luyo. And then na ako'y gi-order sa akong kuya nga tanong more siya Christmas tree og naong. Hopefully ma-success ko ato kung okay to siya diri na ko siya ibutang diri sa center. Then ang kanang currently nga naa diha sa duha murag nibawaan ako kuan man din ni siya kanang sa kitaw ganay kanang plants nga gagmay or mubo. Nakalimot ko sa name floor basta murag sa for flooring lang siya ba. So ako na siya i-move sa front instead of diha sa luyo. Nga ilisan ako atong murag Christmas tree. Yeah, ang problem na lang gid ako ani nga tank no is how to get rid of the scuds. So mag-imo og video na unsa na ako pag-control. Kay mas dagan kaayo sila sa tanan i-compare sa shrimp na to.